Okay, may munta karon tanan no. Ano na po ko sa akong pagpamahaw. Kay sayo kog pamahaw karon kaya doon ako ipaabot nga muari nga bisita nga wa damha bitaw. Ako na order niya ba nga kuan kuan kuhit kawayan. Nya muari man kuno diri akong giandaman kay ako ni mga kaila nga suod lahira sa ubang kaila nga kaila ra kutob bitaw kang uyuan ni sa ako ang giadtuan sa CDO ug mao ni akong mga kauban didto na birthday mi si Engineer Karina Suilio ug si Architect Nelson Suilio ug nayang anak doktor sa provincial no si Junior Nelson Junior Dr. Nelson Jr. mga kaigsuonan kay mahaw sa ko no? Kay mari ko no alas 10 sa kaudtuho hapit na kaudtuho no kay mura pang snacks yung tingali na ug akong andaman og saging giprituhan og saging mga kaigsuonan kaon og avocado no mao ni ang akong putumaya gahapon nga akong gihimo karon ako gi kaon pare sa avocado mamahaw. Ayon ni kay barato ra linan tampay og sudan diri nga perting mahala ang kilo sa isda diri tag 300 mga igsunan may avocado kay barato barato 80 ra ba punta sa 300 no murag makasib ta gamay ani okay mi na bitaw joke lang dini paibog na ako no kundi ako lang ning souvenir ba kay igsunan no inom puta ani kay bawo mo sa ning inom sibukaw na magigsunan kahoy nga sibukaw gabi era na isalin ko pamahaw ako man pamahaw inom po ko kaduha imnon human panihapon og human pamahaw mo na ako hindi himo makigsunan sibukaw naibawon mo kining idara na ta yan ang tigulang kay lisod na idara na ta kay madto na ko padung sa bumisita kay makikita na ko dito sa kalsada di lang sila mo diri kay piting lapuka kay gauwan mangurong panahon na okay mo na ang saging no akong giluto kay para nila ingon magdili sa kuno sila kay nahuman na dito sa Gaudencio no katagbakan kanang naay dahil layban na po restaurant mao na kan-anan diha sa katagbakan makaigsunan kung ikaw mapikihan okay makatabang pud na diha no kung wala kay kaldero diri naon kun sila balay diri pero dili ka lugar bisita lang sila ba okay mo na siya doon ako maghatod sa giputol ng kawayan dugay ng panahon o karon kani ko no iyaha kay gaan na okay mo siya ng kuhit tukon ila ko iya ko ng paliton pero mo ko maligyaan ako na ni ihatag niya no kay ako man mga amigo usan man sa akong pamilya kay suod na Manila. Okay, dengan selamat. Mau nih si Architect Nelson ang iyang anak sa junior na no nasa provincial. Dengan selamat. Kung mayong adlaw nga itong tanan. Please subscribe mo may mobile.